sa atong pagtuo, ang atong eksodo, ihatagan kita og tema ni Jesus, Ephata, baabli ka. Kini naghulagway sa usa ka tawo nga bungol og amang. Ambot kamo nakaengkwentro na ba mo taong amang? Nakaengkwentro na mo taong amang? Wala pa. Wa pa mo kasugat anang tawhana? Ang giingon sa Ebanghelyo, bungol at the same time amang. Siguro maugid ni kay makakaton man ang tao sa unsay iyang madungog, unsay mensahe nga iyahang madungog, makakaton siya ug iya nang isulti diha sa iyang baba. Mao gyud siguro ang amang nga dili makalitok og mga pulong tungod kay dili man siya makakaton, di man siya kadungog, di siya makakuha kasabot sa mga pulong nga iyang tingaling makita pero dili niya madungog. Lahi ni sa kultura sa mga Hudeyo o ang kultura sa mga Hudeyo, labi na kung bungol ka, you are considered outcasts. Dili ka kasimba. Kaya ang mga Hudeyo, ang ilang gitagaan og emphasis mauman ang pagpamati. Labi na kung musimba sila sa sinaguga, kinahanglan silang maminaw sa pulong sa Dios. Mamati sa pulong sa Dios aron ila kining mahambin sa ilang hunahuna o sa ilang kasing-kasing o ilang mapuy-an sa ilang kinabuhi. Apan ang kining tao, he was shut down of relationships, of hearing, communicating, kay wa man gyud siya madungog. Lisod. Tingali ato ning madayag sa nagkalalaing mga levels of deafness, pagkabungol. Naa may bungol, by nature, bungol. Nga dili gyud makadungog. Naapoy bungol nga nabungol because of accident. Mao nang pagbantay pud mo ha, kanang magsige kulkog sa inyong dunggan. Kay basin bayag madaot ang dunggan. Naapoy uban nga bungol sila because of their choice.
gipili nila nga mahimo silang bungol. Tingali sama pananglit nga ang matagpulong nga atong madungog ato lang tingaling piliun sa unsay atong maganahan nga paminawon. Labi na gayud kung badlungon kita, koreksyonan kita, kay tingali sayop ang atong gisulti, dili maayo ang atong gibuhat, apan by choice, tingali imong gipaminaw, unya ning lapos sa pikas. Asa ning lapos? Ning lapos sa pikas, there is ilong, pikas dunggan. Tingali, no? Ganahan tang maminaw sa tao nga magsigig daig nato. Labi na tingali kung muingon, kagwapa gyud nimo day. Angayan kakaayo sa imong gisulob. Nindot kakaayog make up. Sa sige nimo kakitaan na niya, sige kang gaday, unya ikaw sa nga siging gaday, ganahan sa kapirming magpakita niya. Unya pila ka adlaw ang mulabay, muingon din ning siging gaday nimo, pwede ba ko mangutang nimo usa ka libo? Unya giganahan man kaniya, mingon sa usa ka libo ra o dihay 3,000. Kay giganahan man ta. Usahay pod kining gitawag og bungol nga nagbungol. Kasabot mong nagbungol, kanang wa magtingganay ba? Naarasod sa panimalay, pero wa magtingugay. Wa magtingog, tungod kay nag-away man. Nag-away mahitungod sa yuta, mahitungod sa kabtangan, og pila na katuig, wa gyud nagbungol. Lisod pod nga nagsulti ka nga labi na kung importante kayo ang imong gisulti, unya ang tao nga imong gisultian daw wa maminaw kay nagsigilan siya og texts. Nagsigig duwa sa iyang gadgets. Wa maminaw tungod kay gipili man niya nga mahimo siyang bungol. Ug naa sa gitawag og spiritual deafness. Espirituhanong pagkabungol. Iyang sirad-an ang iyang kasing-kasing nga mupasaylo. Iyang gisirad-an ang iyang kasing-kasing tungod kay muingon man siya'y muuna na ko mga ipasaylo, kaya ako guitiguang. Unsa may nagpalabi ni ana, ang garbo. Ang garbo nga naman, wa man ka magpaubos. Imo mang gisirad-an ang imong kasing-kasing, muna nga ningon si Jesus, Ephata, ablihi. Ablihi, dili lang ang imong dunggan, hasta ang imong kasing-kasing.
Abli ang imong kasing-kasing, nga tingali sa dugay panahon, wa na ka mangumpisal. Sige kang kakalawat, pero wa na kay kumpisal. Usahay, di na ta magunahuna sa mga butang nga dili ikalipay sa Dios. Ephata, maukab ka, ablihi ang imong kasing-kasing. Ablihi ang imong kasing-kasing diya sa pagkamasinugtanon. Ablihi ang imong kasing-kasing diha sa pagkamanggihatagon ug diha sa pagkamapaubsanon. Mga igsuon, mao man ni ang giingon sa unang pagbasa nga ang mga buta dili lang tingali buta sa atong makita kadita kakita, kundili butatas kamatuuran. Ang mga amang nga makasulti na, ang mga bakol nga makalakaw na, perhaps spiritually, nga naman tungod kay ilang man giablihan ang ilang kasing-kasing o ilang gipasulod si Kristo sa ilang kinabuhi. Mao nang nagdaig sila sa Dios. Mao ni nga sa atong salmo responsoryo niingon, daiga ang Ginoo kalagko. Kay ang tao nga ukab sa iyang kasing-kasing, ukab abli diya sa Dios, kanunay na siyang nagdaig sa Dios. Kanunay nagpasalamat sa Dios. Mao ni mga igsuon ko, nga kita unta nga namati sa iyang pulong karon, dili unta ta magpabungol-bungol. Ato untang tugutan ang pulong sa Dios nga mamunga sa atong kinabuhi. Dili unta nato patig-aho ng atong kasing-kasing. Kay niingon ang Dios, kung kinsa katong nakadungog sa iyang pulong, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Mao ni nga hinaot paunta mga igsuon ko, nga sa ato unyang pagkalawat ni Kristo dinhi sa Eucharistia, ato siyang mahibalag, atong ingnon siya, Ginoo, dali ug sulod sa akong kasing-kasing. Tangtanga ang mga babag sa akong kasing-kasing nga nakapahimo na kong sirado kanimo ug lugtia ang mga babag. Tangtanga ang talikala nga nagulang kanato. Hinaot paunta mga igsuon ko, nga atong patalinghugan ang pulong sa Dios. Atong patalinghugan ang tingog ni Kristo nga niingon, ako nagatuktok sa inyong kasing-kasing. Hinsa katong nakadungog sa akong pagtuktok, muabli sa iyang kasing-kasing, ako musulod ug makikuban kaniya. Ephata, maabli, unta kita. Amen.